Panultihon Kapitulo 23. Iniglingkod mo aron sa pagkigsalo sa usa ka dakong tawo, itanom sa imong hunang-huna kung kinsa siya. Kung dako kag kaon, pugni ang imong kaugalingon. Ayaw pagdinalo sa lami ang pagkaon na iyang gidulot kay tingalig gibitik ka lamang niya. Pagmatngon nga dili ka maugtas sa imong pagpaningkamot nga madato. Sa usa ka pagpamilok mahimong mahano lamang ang imong salapi daw gitugkan kinig pako ug mulupad sa halayo sama sa usa ka agila. Ayaw pagsalog pagkaon sa tawong tihik. Ayaw kahangol sa mga lamiang pagkaon nga gidulot kay sa hilom nagkwintas siya. Siya mo ingon, sige, kaon pag-ayo, apan dili kinasing-kasing ang iyang pag-agda. Isuka mo ang imong nakaon ug mausik lamang ang tanan mong pagdayi. Ayaw pag-usik og panahon sa pakigsulti sa usa ka buang-buang kay wala kinibili alang kaniya. Ayaw gayod balhina ang karaang utlanan sa yuta o iluga ang yuta sa mga ilo. Gamhanan ang ilang tigpanalipod ug siya ang mulaban kanila. Sabta pag-ayo ang mga pagtulunan nga gitudlo kanimo ug pamatiya ang mga pulong sa kaalam. Ayaw pagpanukho pagpanton sa usa ka bata. Dili makamatay ang bunal kun dili makaluwas hinuon kaniya. Anak, malipay gayud ako pag-ayo kung mahimo kang maalamon. Mapagarbuhon ako kung makabati ako kanimo nga magsulti kag maalamong mga pulong. Ayaw kasina sa mga makasasala. Hinuon padayon sa pagbaton ug kahadlok ug pagtahod sa Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. Kung buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon. Anak, pamati og pagmaalamon ug ayaw pagbinuang sa imong pagkinabuhi. Ayaw pakikugoy-hugoy sa mga palahubog ug mga ulit, kay ang mga palahubog ug ang mga ulit usangpot sa pagkawalay nahot. Kung magpunay ka lamang ka o katulog, magkakidlay ka sa dili madugay. Pamatiya ang imong amahan kay kung wala pa siya, wala ka unta matawo. Ayaw pagtamaya ang imong inahan inikatigulang na niya. Ang kamatuoran, ang kaalam, ang kahibalo ug ang maayong panabot, angay nga bayran aron maangkon apan bililhon ra kini kaayo nga ibaligya. Ang amahan sa taong matarong magbalipayon gayod ug makapasigarbo sa iyang anak nga maalamon. Himua nga makapasigarbo kanimo ang imong mga ginikanan. Ihatag sa imong inahan ang maong kalipay. Anak, pagmatngon pag-ayo ug himuang panag-ingnan ang akong kinabuhi. Ang babayeng nagbaligya sa iyang dungog, litag nga makapatay. Magatang sila kanimo sama sa mga tulisan ug mao kini ang mahimong mabudhion sa daghang mga lalaki. Pakita akong tawo nga kusog kaayo mo inom ug nakasulay pag-inom sa nagkalain-laing ilimnon ug ipakita ko kanimo ang usa ka taong makaluluoy ug nagmahay sa iyang kaugalingon. Kanunay naghimong kasamok ug kanunay nga nagbagulbon, namula pag-ayo ang iyang mga mata ug may mga samad siya nga mahimo untang kalikayan. Ayaw patintal sa bino bisan pagpula ni kini kaayo ug madanihon kaayo ug hawot kaayong tunlon. Pagkasunod buntag, bation mo nga sama ka sa gipaak ug bitin nga lalaki. Kita mo ang mga talan-awong makahahadlok ug dili ka makahuna-huna o makasulti pagtarong. Bation mo nga murag kag atua sa ilalim sa dagat o atua dito sa palo sa usa ka barko nga gituya-tuya sa mga balod. Muingon ka, tingalig na igo ako o gibunalan ba hinuon apan wala ako makahinumdom. Ngano man nga dili ako makabuka sa akong mga mata, gusto pa ako muinom.